Hi! So today, I'm gonna trim his hair. I'm gonna get ano pa, salon. Yan na po ang itsura niya. Salamat sa ito. Nilagyan niya po ako ng up-up, no? Napahang. I have a Pakita. contagious disease na. Grabe contagious. Kasi ang likot. Charles! Ano pa na, ano pa ko gupit? Up-up ako, no? Di okay na na. Mas okay gani akong gupit karon guys atong sa Pilipinas. Naka-up po ako. Naka-isla mo. Yan po. Kasi pakialam meron masyado. Char! Yes. Hindi na siya mahaba. Pero ewan ko ano to. Basta ano lang, mapungos. At least kay sana falling hair o daghan kaya. Kay supposed to be June ako for Brazilian treatment para dili magano straight o ribbon. Kaso mahal magpa-ribbon diri. Yeah. Okay na. Ani ka mo bu. Basta lang mapungos kung mag-juicy. Sige. Muna among colors. Ako alang na siya. Illegal. Asa to po, sir. Okay. Pakihugasan na nila. Ako pa ng anuhon. After na ko ligo. I don't know. Sorry. You get tissue na lang.